Unsa in English sa kabakaba be? Kanang butterfly. Ha? Butterfly. Butterfly ko no. Butterfly di in English kabakaba de. Dito. Dili day langaw. Flies man Dili na. day ang katong butterfly kanang langaw. Flies man ang langaw. Oh, flies din ang langaw de. Ang kanang kabakaba. Kabakaba. Mga butterfly na. Oh, butterfly de kuno ng kabakaba magyat. Nya kanang langaw. Langaw flies. For this video magyat magtabi mi part sa kabakaba. Oh. Sige magyat magtabi ta part Dagi sa na kabakaba. ta. Kailan ka kabakaba? Kabakaba? Ini Kajin, kailan mo nagkabakaba no? Kailan ka kabakaba ni Kajin? Butterfly. Ha? Oh my god. Butterfly kita nagkabakaba. Oh, lupad-lupad na Unsa sa may naong langit. nga nagkabakaba ko? Ana? Oh my god. Ha? Kak mana? Ha? Kak mana? Hindi, ana what? Wala. Wala man ang kakak. Ana, lagi, ana na may bungot kabakaba ko. Ano? Wala. Ang kakak doon, mga anak. Doon na, di man yung gano'n ang butterfly. Burla. Sa din na ang butterfly, kita na kang butterfly. Oh. Ang guro ni kita butterfly ni Kajin mo Kita naman ko. Kita na kan sa punay na. Now, Ay bungot wala. wala. Ha? Wala. Wala ni bungot butterfly. Naman. Nam ko tan para simhot lang ko nam ko nay bungot ko nam ko anang anak. Wala. Na lagi para. Naman na sila eh. Kuan ba ang inkito nila sa dam. Di maganaan nila. Oh Naman ay my bungot. god. Inay, jud na. Kana butterfly binanay ana. Alag antina do ka buok para pati maho nang laas sa dapita mga pagkaon. Pwede nang daghan nagagian sabi una pagid mahimong butterfly. Daghan ginagagian. Oh. Dagan Oh. da ay. Kana kabakaba mga kaya mo usa sa pinakadaghang agian na una pagid siya mahimong kabakaba. Daghan kay siya proseso. Ganan jud ko may mga kabakaba. Oh my Una mga kaya god. kanang kabakaba di na siya madali. Nanglan una pa na siya mahimong kabakaba magagi pa na siya itlog. Eggs. Eggs, Oh. ana. Una siya mahimong kabakaba magagi pag itlog. Eggs. Itlog. Unsa may in English sa itlog? Egg. Eggs kuno egg kuno. Daghan nga itlog. Oh my god. Daghan man nga itlog. Unsa in English sa daghan nga itlog? Eggs. Eggs. Oh. Eggs man ako di. Ako ni ana gani ko egg. Oh Man my niya, eggs. god. Kinahanglan primero niya eggs. Isunod sa eggs. Larba. Larba, O larba. kanang larba mo na kanang Od. od. O od na siya kay kita kailang gibawong ka. Ano gibawong ka nga od? Oh, kita man kung Kita ka god. caterpillar. O kanang mga od caterpillar mao na siya ang larba. Oh my Kabakaba gyud god. na siya. Mao na siya mahimong kabakaba. Gikan sa eggs, larba. Diyan kanang od, diyon kanang kiko. Kiko kita Yupa. What? Kita ra ba kung Kana mana larba ba? da? Kana mana ba? Kiko asa ang dagat. Oh my god. Mo na siya kanang pupa. Diyan. Pupa? Dili pa gyud na siya mahimong kabakaba. Mo kana gyud. Kanus Oh na my day. Oh, mahimo God. pa gyud na siyang adult. Kanang adult mo na siya ni kabuak sa pupa kanang kiko. Mo na siya. Mahimo na siya Ay, may mong kabakaba. butterfly. Oh, mahimo na siya butterfly. Oh Daghan my din na siya God. agian Kung magyat. gamay pa man na napak butterfly. Oh, Gamay gamay pa pa. na butterfly. Oh, kaya bog pa nga butterfly. Oh my Oh, god. ya mo na siya ni kabuak na sa pupa kanang kiko. Mo na siya. Mahimo na siyang butterfly. Gamay pa na jud kay butterfly. tanan. O gamay pa kaya dili pa kaya na siya kalupad ug mayo dangtan pag pila ka adlaw. Basta Oh, na siya kailangan makalupad. kaon. Then mo na to. Oh my Mao God. na siya mo lupad ah. Mo ni maho na to siya mga pagkaon kay gamiton ta nga tinang ana. Ya sa dapita mga pagkaon ana. Wala iro. Wala. Taka nagtabi is ni Kajin.